It's joke time! Una, mao kini ang imong bagong yaya nak. Mishi. Okay ma. Guwapa siya nak no, murag na og bulldog. Hi, arigato gozaimasu. How are you? Oh, bitaw ma. Murag bitaw siya og bulldog. Okay sa imong yaya nak, kisa imong yaya. No, dili ko maoy. Ha? Ngano man nak? Nalaparohan si Papa ana pag kiss niya gahapon. Tay, gikan day ko tuod sa eskwelahan tay. Mutuo ka tay? Akong tanang classmate, zero sa exam. Ha? Mao ba dong? Nya ikaw dong? Palupig ba day ko? Zero sub. Ubay, katawa-katawa mga kadabay. Bay, tuod bay. Kita ka atong tindira dito sa unahan nga maldita kayo. Oh, katong dalaga bay. Oh, kato. Kita ka ato bay. Oh, kita ko ato. Nga naman di ay. Bay, giilad na ako bay. Ha? Mao? Giyon sa man nimo pag-ilad. Inani ni siya bay. Nagpa-load ko sa iya. Pero wala ko misulti sa iya nga wala ko'y cellphone. Sayaw mga choy.